O ni ata karon sa purok bayabas nga way litra. Ti ko kay lumboy ra pa to. War may purok lumboy dire. Purok bayabas niya dapit o niya ni ata aron pagkuha og ganang dokumentasyon para sa ilahang entry sa sugbusog program. Wa diri atong presidente magkaroon kay perting bisihas to presidente pa busy pa. Wa diri si Tita Raul manang kini lang ang nasayan karong adlaw sa pag-andam sa ilahang entry sa sugbusog program atong mga tanom kadtong taon atong tan-awon dito kung unsay ilahang entry sa ilang gipananom. So unsa to ning puruka? Purok Bayabas! Welcome to my vlog. Kapilan ning vlog na kuno pero ikaduha pa ni para sa sugbusog program. Wow na ko ni kung ating muram na kung baka ani kabaw nga. Singara na mo isusurko, murag gibusalan. Ni atas purok Bayabas! Purok Bayabas alang sa ilahang atong tan-aw ni usa nilang gipananom pod para sa sugbusog program. Ang sugbusog program pisugdahan ni sa tuang gobernador Gwendolyn Garcia sa Sugbo. Maayo na iyang programa mo nga ato apo nga suportaan. So ni ata atong tan-awon kung sa ilang gipananom kung sa magkalihukan nga gibuhat karon dinhi. Ni ata dinhi ato pakita dinhi ang ilahang soil preparation. Wa ko kaabot sa ilahang pag singara ni pag bugwal ini pag si pangalan na sa pangalan habok-habok sa ato na rin. Bukbok! Bukbok mo na. Bukbukan ang yuta. Bukbukan ang pagbukbok sa yuta. Nakasa na mo nang bukbok ni. Usama niyo itanong dapat dire. Chinese kangkong. Da. Tangkong. Mo na Chinese kangkong Pinoy man na. Tangkong na Chinese. Kangkong. Ano Pinoy man. Mo na Chinese kangkong Pinoy. Pinoy mo? So, Pinoy kangkong din na. kangkong Pinoy ang ilang itanong dinhi dapita mo nilang gibahin niya. Ni ata anindot na kayo at kabot pagtanom ana diretso lang tas pagtubo. Maayo kayo og ganang tubo ang ilahang paliya. Ang harog sa paliya. Nya dara ko ang tupong nako pero ang ilang paliya na dapit dire. So hapit na mo tupong nako. Nga pila ka simana ni mo bunga na ning ilahang paliya. Anindot ka. Kabo. Kabo la, dadadami sa. Paliya kabo la. Boy, bubuan na lang ni Asla karon kay sagaran di ay mga nis las tapok di ay alaunas na mga ni. Namo na si Madam Eileen. Yung mga ginsakupan sa kuan. Asa man to si presidente na to tita? Taraw to pa visit ang madam. Busy kay si Raul sa pagkaroon mo na nga sila ra ni mga bata-bata din mga sakop mga ginsakuban sa purok naka may dang snacks para sa mga Schedule man snacks ha, saging ha. Saging. Schedule man oh, yung schedule day karon. Birne sa Kalania dapit. Yung side nga to. Mao din eh. Side din mao din nga kuan Birnes din eh. Mao ni mga gisakupan nga nay-adan sa pagkakaron. Ang ilahang paliya hapit na mo tupong. Padayon tas unahan. Anay paliya man eh kay labing minos nga itanom god matag sahi sa tuang gisgutan sa niagi na itong vlog. Labing minos na po matag matang sa tanom. Ano na po sinis paliya pero murag sobra nis paliya sa 2, 3, 4, 5, 6, 7. 14 ka po na lang paliya pero okay kayo kay boy may kaso mo sobra. Importante nga dili lang mo ubos sa napo. Ang labang ta, kasabaan ni labang ta din eh. No trespassing ta din eh. Nya, diretso ta diri sa kaning ang batong. Bato pa sa in English pa, string beans. String beans in English. Mo ni batong ni siya. Og maoge po ang kapunuan nila kung tanong sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, wow siyam. 18 ka puno ang batong. Ipamunga ni daghan kay ni.
Sige sila guna, tanawan ng mga makugihon o mga aktibong sakop sa Purok Bayabas. Ania sa pagkakaroon, nag-atiman sa ilahang entry para sa sugbusog program. Mga anindot na kaayo, tag-asin lang batong di ay. Hinay kaayo. Una, hinahinay taglakang mula hosta ngadto sa okra. Lang okra, murag hapit sa ni kay kani ug matanga sa okra god maabot dis taga tuhod mamunga naman una karon pila naman ni ka kuan sa kadangaw naman nya tambok kayo og tubo ang ilahang okra atong i-focus ko tanawa ko daw anindot kayo di ana si godmother Ginamos nila. mo ning kuan jud si inahan sa Purok Bayabas. Ano inang pasita. Ano mga anak na sa Purok Bayabas. Inahan. Dia may inahan. Inahan na say anak. Dia ang ilahang nga okra tuman na ni sa napo kapunuan, napo kaharo kasok. Napo sako kay nasa usa ka sako na may tulo sa mana tambo kayo na tulo ka buok. Pero napo kasok na siya. Ya. Dia na ta sa taong katong yung taong nakita dito, ang kilabot ganina. Buwang naman itong taong appeal si Intre. Adi, na-adri yung kuha na. Atong kuha na. Laray Itang laray na. Mo na siya taong dinin bahina. Himsog hapon kayo ang taong. Masanagon kayo na kuha na. Hindi naman kita ni matagakan og palwa. Kaya tungod mas palwa lobe Ang lobe Tagang awa man hino ay patay. Ay patay, ilan ang ginam kinuha. Himsog kayo. Ang dating taong da. Kaya kikugmao na. Di anatas tamates. Ang tamates o ang pariha. Pero, himsog yapon kayo. Tanawa Naalay doon mga og sa kuha pa na kaning ihid. Dili, nabaktin pa na ihid. Naam di mga inana, mga ihid. Mga ihid, pero bisan silang pagka-ihid, himsog yapon nga mo kanon. Ay, wa man gini magkuha ko na daghan pagyapon sila. O nang mas nindot og tinagsa tagurha lang ka kuha parehane nagsa tagurha. Ulo ba kay guna na si Ilin oy. Mura mo nagkuang sangguko. Ako Naruto. Andot kayo ang kuan, kasi nga nindot kayo ang tamates, Tambo kayo ang tamates. Puting tambukas tamates. May ilahang compost pit nga gihimo o pa mahuman pero gisugdanan bata may gisud ni. Garan na ni isud ni kuha man ni wakti nga bata may gisud. Ano na? Nara. Ada na urang vermicast diare kadang basiyo man ni sa kani nga rep. Ana na Tangan niya mo gwapte. Mana ni sud nga wati na nila. Ano na? Ano na teknisyan sa kuha? Lingi gamay. Mga teknisyan sa Purok. Farm teknisyan na rin. Pagkaon. Si, okay kaya? Guman sa aligri kayong pag-gam sa mga tanom. Matag, ano na ginasya ikanang. Siya na, ano na ginay salo-salo. Salo. Naanindot kayo kay kinahaman saging niya ginamos niya pawas parat naasay kanini ang Pawas parat na para diabetes. Royal soft drinks. Doon na pa yung mga soft drinks. Okay na naroon fire kayo. So ano yung kaligri god? Ano yung aligri nga di ka ba nagsapi alang sa ato mga naglihok nagtrabaho sa yuta. Okay. Magula mo? Magnaday! Naabot ang Diyos! Darato miyo sa Purok Bayabas. Luoy! Ako ikot, bebe. Ay, basta makuha siya ng saging! Ito yung news. Siya siya.
Lami. Lami kayo ang ginamos. Ang init lagi kayo, be. Kuyawan dyan tayo. Mantay ha, maibot na. Ang muse sa purok bayabas. Ito pa ang guod ko. Hindi ang goor ang kuha dabong ra. Yan. Init. Nar ba dabong gitu. Kuha na ko. So, that's all lang una mga folks. Ato ang video alang nini nga sugbusog program entry sa Purok Bayabas. Kung nakayon mo sa itong video ay kalimot pag-like. Kanya, comment sa ubos alang sa ato ang mga amon sa inyong mga buot komentaryo o sa katapusan ay kalimot pag-subscribe, hit the notification bell alang sa sunod pa na itong mga video sa ubang mga purok. Bye-bye!